Naraw, bitin natin bumiyan. NANI? Sino mamutol og kawayan? Dito. Layo-layo, kay para man diri ang kawayanan. Layo lagi kong karbatasan mo. Oo, oh, naman diha. Kung pinutol. Okay. Magkuan. Ay, doon ang ta lang. Ha? Ay, doon. Dagko man to dito, man to dito mo nagputol. Dagko man gud ning kawayan diri. Mao ning diri ko na motor. Bahala na lang layo kayo gamay ang gamito nato. Ma dali ra man pud mabali. Gani luno. Oo. May nandagko nya guwang pa gin kawayan. Mao nang diri ta. Ay. Doon naman ang pulis. Mao ning kawayan na. Akong giputol gahapon. Murag gintawag kita nagputol-putol din ni ba? Apa gani o? Lang kay gamay pa man ka. Kaigo na siguro ni kuan. Tulay. Kuan man eh. Ha? Nga nagsuhol na ko muhakot ani kay na, sakit man akong kilid di ani. Oh no. Pinutulay ipahakot ko na lang niglain. Kapag ani duha ka bulok eh. Ito. Ini tama-tama na gyud siguro ni. Di kuan tulay. Panglatayan naman na no. Oh, kanindag ko mo na akong pilion sa latayan gyud kaning gagmay mo na pang poste ba. Poste. Pwede man yung gagmay poste. Dili man na pabalik. Ha? Dili man pabalik. Oh, di man makabali ani yun. Kani pwede man ni siya ipang poste ra, pangbabag bitaw. Ata og gani mo. Oo. Di man ka karkara no. Ha? Di karkara. Mugani bugat ako lang ni kay suol akong kilid gahapon diri oh. Naman. Pag sigig putol ba? Diri. O na, sulan na lang ni og pahakot. Unya kuha niya. Okay. Man. Og ako pa'y muhakot ani basig ma balik na ning akong hawak. Trukos gan pa oh. Oh no! Musgad Kusgan pa. pagkatiguan. Ginagawa mo. Butoy. Butoy. Ikaw, George, pasaan aning kawayan? Kay maghakot ta. Ha? Sige. Oh no! Ika kadaw? Tara, ato ta dito katiting na ka titing. No, basig na atong bitin diri ano ko. Oh, di boy ano nga mo. Ay, dito raman to. Nan. Oh, no. Katumbiting nga akong gidakop. Oh, nya. Dito ra to. Diri na siguro ka kita atong taas bitin. Oh, ana magay mga bitin di ani pero magbantay lang god. Di kayo. Dito ra to na ako No, gibuhian. basig ang kawayan ba na bitin. Oh. Basta kawayan, na gyud na mo puyo nga bitin. Dili no no. Kung apong gwapo oh. Napa diri oh, duha ka bulos. Barang aram na sa dagko. Aka na. Dako kay no. Magdago bitin di tulod. Naman ni dalan diri na to. Largo no. Diri na lang agi. Takot? Ha? Bayon. Bayon lang akong gisuhulan og hakot kay balibad mas ilino kay sakit na iyang hawak. Uy! Naraw biting akong gumiyan. NANI?